Lagi pa kay bisig una-unahan pa ka sa laing badyo kamao ka muli kayo kamao ka magnahon nga nana kay Hi guys, majong adlaw ninyong tanan guys. Ako na po ni Season Verse. Welcome back to my channel. Ay magiling-huling dana ko. Ini among card na po may Sibog. Mana ba? Diin pa mo na yung cardong. Manila 2016 pati Manila. Last 2016 pa na mong gamit. Hindi na hulingan na mo ba? Pungutan na natog makasud tagay sa ano. Kay nanguling-huling man siya sa ijang pitaka guys. Na inasud sa ang memorya. Baji. Sana po na. La. Kani man ang pitaka ano? Ako Mag-isi. Ako na kuan na kay ganito nimo imong gisaksak sa unang picture sa. Mag-isi ako na kinang gipilitan ko. Nganong mag-isi man nga mo tanaw ra mo ko. Wala lagi na isulot. Tanaw ra ko awa. Ato ning ihawol ning ijang. Ihawol din natin ning ijang kuan guys, wali. Mag-isi na ako. Oh, makaiba mo ko gisi na di man na gisi yun. Ihawol ra man nila. Hindi pangitaon diya. Ihawol ra nila na ning imuhang kuan. Paano? Kaya mo ning pitaka sa una. Dugay na kadyo na ijang pitaka sa Manila. Uyab pamidani ng Dugay pitaka. na. Yung mo tag masangin na dayon. Ato nakalintan. Ihawol din nanay mo ang pitaka karon. Andiyan siya ko na kailangan. Nagani ko makita ni Dani. 110% taka ka mahal. Si mahal lang. Kaya taning ihawol lang ijang wallet karon guys. Uno nagilabti kay Ijang. magkagisi-gisi na pud na. Kung sa daning ijang. Punit lang ganin yung May butang bawa na ni ninyo picture. guys, so pwede sud si Jang kwarta. Ihawol din natin sa mga soda ning May Jang suot na. kwarta. May trabaho. May Okay. Tala na si mami mo ha. Tanaw na to guys, Jang kwan guys pitaka. Ay nalagi nag-review kay Magisi na. Ay na magisi, ngano magisi man. Naunang ba ako naging gipilitan ng kon kay Ngano di Magisi. magisi ni mo ipauling. Nano man na kay gitagwan dani? Daw pa ya. Ha? Gani harag. Pagka na Magisi, paliti kog bagong malita. Oo, palitan ka ng bagong pitaka. Ah, Picture na mo guys, family picture na mo. na. Ang bungad sa pansay Jang. Awagi. Pitaka. Mo Mo ni sud sa wala Jang naman siya. kwan guys. Iyak ka na, iyak. Iyak na. Nagdududa na naman ha. Kani, Prayer na. kuan ni guys, Jang anting-anting ni. May nubinahan nga kuan gamay. Banda? Nagagli kay kuan ni mga wallet. Magisi ilagay na sige putkuton. Kani guys, amo ang picture sa managuyab pa mi. Ikaw rin na. Kuan pa yang Dani, 18 years old. Kani, ijang gipa print. 21 siguro ko na 20. Nagpa-kuan mi Dani, nagpa-studio mi Dani dito sa Kalanay Cubao. Mo ni mga itsura guys sa una sa managuyab pa mi na. Ako mura ko kanang nay tiki. Grabe na ka kuan ni Wang. Ngani ko Wapo ka. kayong tao sa. Ngani ko Murag ka. si Kuan. Sexy ha sa una. Si Sir Lee. Hindi peregrina. Hindi brigrina. Ja, manatadaris kuan guys. Jang, ibo jukog na kay. Jaday si karaan nga kwarta guys. So yung mga ginasiro gi. Na 6 pesos. karaan ni jang kuan kwarta. Pwede pa po kayo na. Ang itim na mo sa kuan guys. Muna yung itim sa una sa nanarbaho pa mi sa Kalanay Manila. Sa kuan ni video. Napalagi ni pa mo kung maning gitaguan nga di naman ni magamit. Na si Jay kuan guys card sa Dugay na New ano. Year. Duha na ka ba kung Card sa inana? New Year. Dayon suki card sa kuan Mercury. Diyan guys, dari natas kuan guys sud. Na Sus, nangilabot na podog kayamanan di iya ha. Diyan kuan guys ID sa kanang nay nagtrabaho pa mi sa Gipan Package. Mo na diyan Okay, wanted ganin ano. Diyan duha lagi kag card Duha sa kong New card Year. na, duha. Boost ng Card TV sa Patrol. New Year. Tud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 . Si Buwana. Isang lalaking napakaraming ID, wanted. ID po. Muna itaw na Nakapod. dagang Sa record. Palawan. Card ni Just Palawan. Yalungkot naman oy. May pay mo na rin. Card ni Just sa kanang nay Prince. Libi.
Kumamumprami. Naman ni Puwins. Muna timaila na wala tay kuangi na dagang card sa gasa. Kaniyan sa ni. Rehistro na sa tricycle. Ako mo nagtang Ja, kaniyan sa ni. Sinsya, Sa kanija guys, lisensya. Manisod sa ijang kuan, pitaka. Ijang kuan. Voter's ID ni Ja. Ano ijang voter's ID? Jawa na guys. Minok ta sa yung ma'am mo. Sige lag pangalungkat. Wana guys, sud na, wana sud. Ijang na lamang kuan guys, kwarta. Muna ijang kuan guys, kwarta. Ba yun? Di na laman ako ng pila, basta muna ijang kuan guys, kwarta. taan na, ali. Taan. Muna sud si ijang pitaka guys. Pa, 50 lang. Kaya sa una guys, grabe na mga away. Angin daling pitaka ha. Okay, nakakita ko danig. Kwanta Tinabuan. mat. Storytelling. Picture sa ijahang uyab nga din ija kayang i-give up. Guman sa tanan-tanan. Diyan akong bugha. Diyan na day baji pang ito taguan si ijang pitaka. Hanapan na sila yung wallet, ma! Ma, ang bag ma! Uli kaya ang bag ma! Kaya na adya mga kasikrotuhan. Wala na! Hala! Good luck! Be, ihawal pa din natin yung ijang bag guys. Kulba na siya, ma. Ginang nagipay mong tan. Ma. Kuha isod si mo ang bag, mga papel. Isa ni mga papel. Rehistro na sa kamotor. Sa Rose. Restro. Puro rehistro importante na kaya nagdala na to natin mga rehistro. Sa sirap pa. Nasi Jekwan guys, sinsiyo. Tulo ka buok, banching ko. Ano ba tang dari? Tanawang iring, nabudlayan ang iring si paminaw ni mo. Mingkoy. Unsa ni? Payment man lagi sa mo ang gibayran. Number na sa pagsulod sa LTO kahapon ato niya to ta ba? Na. Nga na, magpaliwanag jud ka. Tanaw kada kong LTO ano? Di na say dala-dala nga kuan guys. May flower. Muna isod siyang bag. Then nagakuha ko ni Tim sa landbang kay amo man ning inquire gahapon. Taka na nung nanahunaan sa una nga grabe na mga away. Hangin da nang ijang kuan guys, pitaka. Baba jud ka kay Magpakumbaba jud ka kay. Ang nasi mong nahuna, mas pagilabay na to ng pictura. Mas pa wa na to nagitigom diwan ta mi gubot. mo gani magpaubos ra jud ka permi. Nasuko mo sa di magpaubos. Una na mga away, nga grabe na mga away nga hapit na jud may magbuwag. Hangin da tong na picture nga gitago-taguan sa kanan na ijahang pitaka. Anjo ka, maghilak-hilak ka dyan, nagisiya kay hapon nang ibalik. Siyempre atong Diyan na iuli. sa kay plano nga makipagkatubang niya kay magkuhan pa ka. Oh. Ge, di bawas nili gahapon na ayari. Gigisa ko diri gina. Tabang ko ge, aligi. Ako pangutanon. Ano maghilak-hilak ka sa hang atubangan mingan ka please gisiya kay hapon nang Nya ibalik. na ra ko na ay gisiya ka to ibalik. Siyempre. Ano wa man to nimo dito tangtanga nga kay bawon na ka nga. Para makita na ko kung sa ka masuko. Sakpan na. Ano ba? Lusot. Ganyan masuko. Anja katong nasuko na ko sa imong gibati. Wala ra. Relax lang. Relax lang kasadaan man. Mabitang mo tingog. Hindi ano magsige magpangusi. Wala wanta. Amiga ra mamigot. Amiga. Amiga. Amiga, dyan magchat-chat pa mo. Siyempre amiga na may amiga din. Dyan mag I love you. Wa manggon. Dyan mo ang kun. Siyempre. Hindi pinsan yung sarili. Nga na, dyan ka. Bugado juga sim paglingon na patay ka. Wala ko kay baw. Nakahibaw ka. Wala ko kay baw. Bugso na punta. Huwag ka nakahibaw, di ka mo reply. Siyempre, mo reply ka kay ni Tixman. Ingon, hi Katya, ikaw pala si Katya. Katong maganda na cute. Oh. Wala mo gutlingon. Tanan ni mag-message hanggi basa dito sa Ako na po, sige lang ako. manunuway mo Uy. kang dako, ikaw may Dili ko mo kuan kay wa ba ako bihot na masama. Oh. Kung wa kay gibat nimo na masama di ka mo patol. Wala mo sila man goy magtik-tik. Di ka mo reply, huwag maingan ka. Sorry, I married. Birit dyan. Huwag maingan ka. I'm not available.
Lari maingon. Machine not available ko na day. Andiyan ka na konsensya sa imong live-in partner nga nakipag char-char ka pas mga ubang baji. Di mo na po ng Pagchat-chat charger. pa ka sa ubang baji na I love you pa ka. Sila ra mong kuyo. Nga naman ko sila muna ko doy mo nang makuha na lang Hindi ta. mo na. Sa mo pwede mo kay nganong patol ka wani mo na nagi mo ang live-in partner nga masakitan si Ja. Wa mo gud ko mo patol. Na kanang mo reply ka. Ni ko an ra ko ba. Ugwa ka mo patol katong ilang mga message, hindi ni mo tagdon. Diyan mayon mga ano mayon pa makasige anjang hapon magkita ta dito sa kanto pa ang taga screen. Unsa din na wa mo patol. Kagis ko. Ngayon, hi Katia, libre kayo nagkasandi. Simba tayo. Mo day mula ka sa una, di ko ni mo pa ubanon. Panira. Ano akong ibilin. Simba na day mo ni Katia. Muna karon nga ara ko ni mong kapinangga kining bawi ka kay daghan kag sa Simba ra. Unsay baton simbahan magsimba ra man. Oh, nay day masamang baton simbahan. Magsimba jud may napaglami dito sa kwarto way daw ako. Oh. Tiyo ko ko. Tiyo ko. Sila ito. Tiyo ko. Mga istorya ka ato ang katrabaho ng lami dito sidlan sa kuan kay limpyo way daghang uko. Ako na yung ko. Bisa day mong gidadid to. Ha? Bisa mong gidadid to. Way ako kay nag-spray magkuan baygon. Nga na jud ka mo nang karon. Nga Karon karon. nag-asawa na ta. Oh. Nang ara ko nimong kapinangga kay ning bawi ka kay daghan kag sana sa una. Nya, very good. Una. Very good. Very good dili. Mo nang kamong mga ulitaw diha. Di mo di majoy nag di pa mo magpakasal para nagmagpakasal na mo. Muna gingon. Ana na mo diha mo bawi sa inyong asawa. May gyud pagtagbaw sa Paghahatid modong. ang asawa. Dai kay inig mag-asawa na mo ay na mo binuang kay makagaba. Ayngan kagwa ko dito nakalimot. Asa momento. Adyo ka uban bi kay kuan matumitas kong pasiklab. Anira ka manuroy mi dito sa kuan oh. Sakpan gyapon ka na, ngandit ka. Wa pa mo tay kasala to sa. Di san pa ugwa patay ka sa live-in pa ta. Oh. Anja. Dayan. Pagit dewa pay kasal maghimo-himo na kag di majo. Dili oy. Di ko ra mo tagod. Makipag-date pa ka sa laing baje. For the last gala ba? Laing baje. Last na lang to ng gala kay magpakasal naman. Nga nakaka. Kuan, nga nakaka. Tay na nakakuan. Last na lang tong daag siyempre ikasal na ka. Wa na ka, di na ka. Masakpan man gyapon ka na kay mga amigo man to ng mga laki dito sa kananay ubos. Jara ra bang kamaro guys. Wala ka maluin ako, last na lang tong laag kay magpakasal na. Oh. Aran ni si Jan kamaro guys, madaji ka na si Jan kuan. Panira na mo na. Ang istorya ni Jan nga kanang kuan kay close lagi mi ko ni Jan ra banang kuan karas kanang Nadia sa kananay. Ubos ka na bitang Mahina magsigduwa sila, kanang mahina. nay basketball nga taas nga tao kay nadyo ko sa una kanang ani duwa og kanang nay kuan basketball. Diyan ginahara man diyan karas taga kwanto siya si Kihor. Mamarang. Habog karas ito siya na. Ja wala ko tagda sa kananay ang karas kay mulabay mi didto mukalit ra man siya pangagbay. Siyempre. Mautak to, di na to maunahan. Kupa, bitirano to. Sila mga bagong ano lang to. Mga bago lang. Banta mag-grocery dapat siya banan diyan na may daghan ditong mga laki. Mangiling ko dito sa kananay basketballan kay mulabay mamig kananay basketballan. Diyan matinga ko ni jag mulabay na mi dito kay mukalit naman siya pangagbay. Agbadyan ko ni jag. Panira ba? Kananay kalit mo tong ditong mga tambay dito sa kananay ubos. Hinakutag dun then mo message na humingan nga boyfriend mo na pala yung kasama mo sa kananay bay. Ngayon jawan ako tagdas pan guys ang karas bisag di pa mi dadto uyab. Yan ang mga technique, mga veterans move. Amigo pa may dyan ako nga agbay-agbajan. Makita si Zag kananay laki nga dito sa kananay ubos. Makalit naman si Zag kananay kapangagbay. Nga na si Zag kuwan guys. Sila, wala pa sila sa akong gagian. Kuya kayo gagian sa Cebu, tapos gidalag Manila o malupit. Para na si Zag kamaro. Panidya uyab, agbajan na. Pero inog uyab na. O siyempre, makita itong ban. Nanay uyab. Oh, ano lang yan. Inotok ba, inotok. Imbis na pa gusto mong uyab natin. Di na naman makapanguyab. Kasi siya gauna-una na. Nahanpay, mamahong ano eh. Kinahan ako yung mauna, usa mo. Di ba? Marukay ko pa. Pre, gilumay mo tagagot. Gilumay tikas akong kagwapuhan ba? Magagnaong.
Bawi-bawi lang yan. Salamat ka, nakasawa ka gwapa. Salamat ka, doble mo ha. Kabana ka gwapo, butan pa. O, imo, gwapa raman mo ha. Butan ka. Butan. Hindi ko butan. Gani ako. Ang kinto nakadyo ko sang kayo. Muli ka, hindi ka masugod ma-abroad ko di ay. Lingo-lingis. Hindi ka masagot? Pila ka percent? 1,000%. Siyempre, mag-inunungay tas sa hirap ko ginawa. Aba, pinagsumpaan ah. Kaysa ato dito makalagjon, dyan matiltan na pagkang laing baji. Kanang kauban sa iyong kinabuhi. Kauban sa kinabuhi ang mamaji. Dili. Mm, Itong sama. mga nakaraan. Ay, sus. Di ba? But, Kang pangutanan, ano yung mo kong gilakan? siyempre, maldita ka eh. Alangan, nung di ko Oh, magminaldita. tanaha. Amin dyan, kaya ron mahumanta. Kinsa kaya di magminaldita nga makabasa sa sinitins nga makipag chat-chat pag laing baji. Then mo ay love you pa. Swerte ka, ikaw ra ang babae nga akong gilakan. Muna. Unang moingan ka nga maldita ko. Ikaw ramang pinaghatag og rason. Unang magminaldita Tanawa. ko. Di mo ko magminaldita, og di ka magpakita og di maadyo. Kinsa kay di ma-high blood guys, nga gidyang cellphone taguan sa ilaw unlan. Diyan mo nang inagka buntag, maligo si Ja, nga hulingan O, ni na-checks, wala manggod. Naidahang mga tiks-tiks dito. Mag-I love you siya. Makita ko sila nagkasandi, Sila magsimba ra ko mo sila. Sana na Oh. mga moingan kag maldita ko. Natural raman na magminaldita ko. Sa, lagi na ko. Hindi ka maadyo. Di na nakusa. Sila ra maniti. Sa gyapon nimo kingan mo reply man ka. Anong moingan pa man ka nga? Sige, mag-meet na lang tayo sa linggo. Manglibre ra man gud siya kuan. Manglibre og kanang Pandit Canton. Anja karon maingan kag maldita ko. Nga na man pugos lugar. Nakaibaw ka gahang pagkamaldita. Kamao ko mo lugar. Aba. Di ka naawa dyan. Huwag kay sa joke. Ako na lang sa'yo. Mo sa una. Nakaibaw naman ka nga na kay live-in. Dayon, anong makipag-chat-chat naman ka. Wala kay sayop ako ra tanan. Di ngano agi mong cellphone imong taguan. Di man gud. Siyempre nagkatog ako ng butang sa laundry, babaw. Kay uganis ka. Bili ni ang cellphone di na na ibutang. Gana na itungtong. Mabitaw ron ni. Nakaibaw ka. Mm. Kaya mga binuhatan ako sa oras nakaton ako mga kuan mobs. Di na ako magdala cellphone. Isamo ka na cellphone. Sama ko ng cellphone kay dali ra man ka matintal. Dili oy. Dili ay. jud. Kay okay ba jud kasi mohang kaugalingon nga di ka matintal. Di ka mulikay danang ng cellphone kay wala mo kay pakialam da ng mga badyo kanang sa. Dili na. Oh. Sa unang panahon pero karon wala na. Di bisag na pay kuan lahi pamilya naman na una gud lahi to sa una. Munang pasalamat ka kay taas ka jud ko pasensya nimo. Pila na to 20. O yung utak ka to murag kuan pa. Oh, taas ko pasensya nimo. Ngong sikag pangaway itong buntis ka lagi. Sige kung pangawat kay mo makitag di maadyo. Kita tasog pasensya, ikaw ako. Then mo palit ka dito pandesal. Pinaingan pa ka dito sa tindira. Pinakinda ta mo. Di maitak na na. Oh. Di maitak na na. Siyempre, napuling ang mata ni Ana. Ni Ana, tinikuan ba mo nung makaanak ka? Abog ba sa tapling karsada? Alam mo, kaya ba una ko na nahimo ang mga... May mga jeep, mga motor, abog kayo mo nang may abog mo itong nakaanak akong mata. Munang karon kay ba na kasi mong batasan nga di jud ka mulakaw kay mahaglit jud kag matintal. Kay ba man ko dali ra ka matintal. Well, don't judge the book. Sa una ra kaya gato ang topic karon nagkatuman sa una. Very good. Di man nagkanan. Sabi na ko, imong ipagpilitan karon na pod. Nuang kun ka nga babaero ka sa una pero karon good boy na. Di Good boy na ni siya karon guys. dili mo gud ako imukuan be. Mo nagyo ng pagkakataon ba? Di lagi pa kay bisig una-unahan pa ka sa laing badyo kamao ka muli kayo. Kamao ka magnahon nga nana kay live-in partner di na ka mopatol. Ano mo patol pa man ka nga galib-in ata. Bay. Ano mingan man ka nga di man gudto sa jud di man gudto sa. Unsa di ito? Mo gani wa ko isa sila ra ang kuan. Sa gyapon nimo. Nga nang ako may pagkasadon.
Yan ning patol mo ka. Wala man god. Sino na mong mo TikTok ko? Mo dyan eh, wala mong good. Masak pa na sa ijang inbox. Kisa ni si Kuha, ni message lagi ni mo, nag-I love you to lagi ni. Nag-I love ka din ni no. Wala mong good, narungsin para mong good na siya. Kung sa day na. Muna kay Bawjo ko pa ga. Sobra ko ni mas kapinangga karon kaysa una daghan ka na sa no. Di pinangga Daghan mo ka kita na sa una ra. una. Sa una karon pinapareha ra way. Di. Mas tinangga ko nimo karon kaysa sa una. Mo yang nakuan nga ni samot lagi mo ako pangga na karon Bala ka. na natian na kaysa sa una. So na mo akong ibilin-bilin. Ani ra ka adjog uban kay Lahi kanang gyud. traffic magsakit Di. jud imong Lahi gyud ka nang makapamilya na kana nay anak. Og pareha na guna una, lahi maguna ng lalaki. Nay uban na baliwala ra nila, una na sila yung mga anak pero kulahi man ko. Muna gingo na abang ulitaw pa. Pagtagbaw tama ginawa. Hasta na mga dalaga. Okay ra ka kadyo na sa unay mo akong ibilin. Mayon ra ka nga juguban kay traffic ra bang sakit diyan mo sa biyahe. Pero makipag-meet naman dahil siya sa isang technique nga nakakasalbahe sa una. Manamingan ka nga maldita ko kay maitek man ko angag di ko maitek kay siyempre ako di waday ko nimo na imo na gud kong imo na gud kong gilibin. Dani nga nagyapon nimo ang kuan binuhatan. Munay nakaraan. Maadyo gani ning hantod patahantod karon. Siyempre. Salamat tas Ginoo nga ning abot gyapon. Pinagtagpo ta, tinaghana pa. Aba, lupit! Ano yung mga angkagi sa una guys. Nga katong grabe na mga away nga hapit na may magbuwag. Uli nang takog Wala siguro to. magkamog guys, nakarelate bukod mo dani ang angkagi nga. Agi mag-asawa na, giyagian na itong dito yan. Nga